Hello mga bro, ang tanan ang kantin diri ba na nila tanan na kanira gyud siya mabilin pirmi dili kay siya gyud kanang priority diri ba. Nya kaya raw sara na ninda. Yang hatinda murag hotdog na siguro bro. Ato tanawon. Jual sarap diri kasi yo. Mo, kasi hindi may kutsara din hindi mo yan. Hello bro, mo ni tinda ba? Aran na ka Berlin ko daw. Kani bro. Siya rin naninda ron dili bro. Kay wa mo klarong klase bro mo na yung tinda. Shout out to vlog, shout Hotdog out. lang. Shout out Castellano. Oh, shout out. Og sa mama. Kami kani hotdog bro. Mo ni Joby. Yes, sir. Mo ni Raina sa kantin. What's your page? I lost niya. Lodging, high street. Tagpila ni siya ma'am. At 5 lang, sir. Dua ka 10. 16 ako. 15 niya. Ah, mamalik diri bro. Why shout out Inday? Shout out! Giselle Dorato. Oh, wapo kay custom Inday oh. Tagaan niyo ko kuan job. Kain ta lang balik line na lang tulo. Sige mga bro, diri lang ta ko to bro. Sige bro. Bye-bye mga bro. Shout out, Kiss. Shout out sa kumbana nga si Lucas. Bossing Lucas, shout out ni mo bossing. Asa man ka, ano man kakadiri lagi. Sige bossing, salamat bossing. Bye-bye bro.